Welcome to my YouTube channel. This is Cebuanan Kalog. Ginoo, nagsugod na po ko sa akong routine karon. Ginoo ko ang daghan kay nabunon. Sa labunon, gatambak. Tambak kay ko yung mga labunon. Sobra pa kainit sa gawa. So, init tayo. Oh, lagiting pangadlaw. Sus, Ginoo. Ang labunon ga hapa. Daghan kayo. Diyos ko. Di lalim narbaho sa laing lugar guys. Oy. Pursang daghan ng labunon. Pursang daghan ng trabahoon. Pero agwanta lang ta kinangita man ta kwarta. Cebuanan Kalog, laba washing. Washing noon. May problema. Was-was na lang kuwang pag was-was kaya para malimpyo jud. Bisa nawa atong hididid sa itong naong ani guys. Nawa na ko do. Sa init din ang panahon na. Pursa ka init jud. Pursa kay kainit guys. Di matabang. Mana sa mga 45 degrees Celsius ang kainit. Tanawa na puwa na pagbalik oh. Ginoo ko. Ed mo. Karon diri guys. Diri kay manta diri sa mga magpurong mga tao nagpuyo, nagtrabaho. Karon diri karon gabi Yes, wala tulog ni ron. Wala tuganay. Anad naman tani. Mo naman kinabuhi na to. Kainit sa panahon no, naunsa naman niya akong lik, oh. Pusa inita, joke mo tabang. Napay labunan sa daghana, oh. Diyos, hindi nga ka na guys, napay daghanan to. Oh, what? Magpilo, magpaan sa ako guys. Tinaw lang ha. Pusa. Muna diri. Di lalim. Namalit kung sanina guys, kapuka mo yung paano. Puro balik. Patay mahimo, kadiya tadi di trabaho. Ako ang taho na to, hanggang mahuman ang kontrata. No? Ala na guys, at least, ako po tag sweldo gamay. Igo po sa palit o bugas. Pag isa puti. Ito. Sayaw-sayawan lang ang labunon. Ay, kiri. Sus, balik guys. Sayaw-sayaw na lang nato ng mga trabaho na to guys. Ang daghana. Nadlo ko sa Clorox guys. Kursa. Sige, mga nang talawad lo Clorox. Kursa, gabantal ang labunon. Bantal.
Gabantal ang labhonon. Sayaw-sayaw lang nato guys, kaya para mawa atong stress, ang atong homesick sa atong pamilya. Ingana ng mga, ang kami mga OFW dere guys. Ilang ako, ingon mo og lalim ang kinabuhi de, oy, sus Ginoo. Igmata, trabaho diretso, igmata, ligo, man, mapagpagamay, paghuman trabaho, manglimpyo sa balay, manglaba, bantay bata. Ano nga ang trabaho na ko diri? Pero okay ra, kaya ako pagsweldo. Murag sweldo manager sa Pilipinas. Karon magsugod na pugog abli sa lain nga kuan. Manglaba pa ko guys, kaya tinuod. Palihog ko like, share, and subscribe. And don't forget the notification bell for the next video. Salamat sa pagtanaw. Sibuan ng kalugog.